akong gi tan-aw sa Google kay wa man jud kayo ko suhito aning pista sa Candelaria. Bright kaning Google kay Diyos nun sad naasan sila kuan ba naasan siya mga information nga nindot dito di ay siya napalgan ang imahen sa Birhen Maria nga nagdag bata niya na ay kandila sa iyang pikas kamot dito sa kanabitang city nga ginganlan og Candelaria o niya usan ni siya ka island nga na sa tuingan atong ay nalimot man ko Terepene ba to sa tong island nga mga 1300s niya pagka mga 1400s na kuani na conquer sa mga Spaniard sa Spain so nahimo na ning Spanish archipelago nya didto na nila gitagaan kay ang unang nakakitaan ni mga nitibo man ila ning giisip na usas mga goddesses nila mga Diyos ba nya pagtan-aw sa mga Spaniards labi na sa mga historians nga kuyog nila usaman sa mga images sa mahal nga Birhen Maria nya mo tong ilang gipasabot ang mga tao nga kinini ang Birhena mao ni ang mahal nga Birhen Maria nya kay nagdamnig kandila kuan siya kanini ang ato ni nganlan siya og Our Lady of Candles or mahal nga Birhen Maria sa kandila dito mnis Candelaria mo nang itawag to Candelaria so karon pista giron sa mahal nga Birhen nya do na natay theological explanation ani nga ang tinuod gyud nga kahayag dili ang kandila nga atong gidagkutan kung dili ang Ginoo nga gikugos ni Maria ang iyang anak nga si Jesus mao gyud ang tinuod nga kahayag sa kalibutan niya na sa biblical na kahulugan nga gihisgutan sa atong Bible karon nga si Simeon og si Ana mga propeta to sila nga tiguang na kayo mga tiwasonon sa to naong naanalas templo ana pero wa patyas Ginoo hangtod makita nila ang kahayag sa Israel motong gideclare ni Simeon kini ang kahayag sa Israel nga magluwas kaniya niya pagkakita na niya sa kahayag niingon dayon si Simeon pwede na ko mamatay kamo nakakita na mo sa kahayag nakakita na mo gidagkutan bitaw to nato dito di ba nanagkot man tao kuan nakita na mo sa kahayag nya pwede na mo mamatay iguli ron ninyo sa inyo na patay na mo ron niingon ko diri si Simeon god sa tiyang gingon karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon kaysa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang ipasabot ani mao gyud si Kristo. Nakaron si Maria maoy nagdalas kahayag dinhi sa kalibutan. Ug nganong nadama ni ang kahayag? Kay bao mo? Nganong iya mang napadangan ni ang kahayag bas kalibutan? Tungod kay limpyo man siya, putli, immaculate. Kining kahayag di ay matud pa sa atong unang pagbasa kadtong kang Malakias, ningon siya, miingon ang Ginoo nga labing halangdon, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Nya unsa man ni siya? Apan kinsay mulahutay
sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa man kuno mulahutay, kinsa may makaharong inig padayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Sa ato pa di ay maglisod tag dawat sa Ginoo basta gapuyo tas kangit-ngit sa sala. Apre ko daning kahayag, abisa kaning adlaw, tanawa inigabot sa adlaw, wag tangyod ang kangit-ngit. Pero magpabilin kas, gusto kas ngit-ngit, imo ginangkuptan ang kangit-ngit, nya mudawat sa kas kahayag, adili pwede, cannot be. Ilingi ako na inyong tupad. Ing naakay sala. Naakay sala. Pangutana. Naakay sa. Og wingong gani siya. Naaoy. Di nakadawat sa kahayag. Lagi. Magkusmod lang naong inigabot sa kahayag. Nga naman, ang kahayag musulti mag-unsay angay natong pangmiyaan, unsay angay natong kuhaon. Di ang resulta, masakitan ta sa gisultis kahayag. Muna ingon, mura siyag kalayo nga muputli sa puthaw, mura siyag tanawan ng sabon, inigbutang nimo sabon, unsa may mahitabo, tangtango niya ang mga buling. Ana siya. Karon, makatangtang na mo anang inyong pagsigig panglibak. Anang pagkalibakira ba? Libakiro. Makatangtang na mo anang inyong pagkadao, pagkahangol anang inyong yuta, ug kanang inyong kwarta. Di na mo magsigig away tungod ana, magkinihaay nga to barangay. Abot pas korte, nya mga managsuon ra, usahay pagani, ginikanan og anak, kinihaay. Inyo na nang biyaan. Hindi. Tutok. Inyo ato na ning biyaan ang atong pagkabakakon. Ato na ning biyaan. No kana pipilala nas mga sala kanang atong pagkadaling masuko, pagkahimalikas, kusog kaayong mangusi, manghapak, magsigig yaw-yaw ngadtos mga anak. Kana mga pipilala na sa gustong tantangon sa Ginoo. Ya kusog ra ba kitang mingon, kinsa ba si dili masukuan, kinsa ba si dili mo yaw-yaw. So, di kakadawat sa kahayag. Muna si Simeon og si Ana nga maoy simbolo next to Mama Mary. Kay si Mama Mary may nagdaa sa suga. Ang unang midawat mao si Ana og si Simeon. Unsa man sila? Mga tiguang na kaayo. Ang unang midawat batanon kaayo, 14 edad, mga 14 nana, wa pahilabtig laki. Kantos ang ning dawat nga nakaila ni Kristo paghalad na dito sa templo, gidana ni Maria ang mga tiguang sad kaayo. Ang usab byuda, kantos Ana, nya si Simeon wa man hisgote og minyo ba to siya, basta tiguang. So ang makakita ra gid is Ginoo kani ra gyud mga bata or batanon nga wapay sala ug ang mga tiguang nga nagbasol na sa ilang daghan kay sala kay mga tiwasono naman. Yan sa may kahulugan ani nga ang edad ba sa tao nga mudawat sa Ginoo gikan sa bata ngadto Dios kinatiguangan. Kita gyung tanan. Dili ta moingon, ada unya na lang ta maghinulsuloy ini katiguang na. Naa si Maria wa gani ignorant, inosente pa, gidawat na niyang Ginoo. Ang mga bata sa Israel o sa Bethlehem midawat og mibuhis sa ilang kinabuhi, nabuhis ang ilang kinabuhi para ni Kristo, pagkatao ni Kristo. Grabe ang reaksyon ni Herodes. Grabe gyud kayo. Gipangpatay gud niya ang mga bata kay di gyud siya gusto nga ang kangit-ngit nga naa niya mawagtang. Gipangpatay niya kay paungo niya ang kahayag. Lisod ba yan ana karon dito sa inyong balay unsaon man pagdala ang kahayag niguli ron ninyo unsa may unang buhaton aron ang kahayag moabot sa inyong balay. Haron ang Ginoo moabot dito sa may buhaton.
Ha? Sige, lagi nga imong tupad. Unsa imong buhaton ron iniguli. Way sana makahibaw kay usahay ra ba magsige lang tag paminaw dinhi nya wag itay plano iniguli unsa atong buhaton aron madaa ang kahayag. Sige, natingali mo yung mga pamaagi, musugyot lang kog pipila. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Muna siya. So iniguli sa inyo, kinahanglan nga inyong isulti sa inyong mga kaubas balay nga ato gyong himuong hari din hisbalay ha ang Ginoo. Sugod karon siya gyud mao itong hari. Wa na laing maghari-hari. Nindot na no. Nya unsa man pagpahari ang Ginoo? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Karon ingna ang Ginoo ni maghari, atong laglagon ang yawa nga maoy mo patay. Di ba? Kana mo inyong isulti dito. Nya kinsa maning mga yawa. Gibutang dinhi kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon ug sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan ug tungod kay nagantos man siya ug gitintal makatabang usab siya kanila nga gitintal. Unsa may kuan ani? Unsa ang pagpahari ang Ginoo nya pagwagtang sa yawa ang pagpasayloay sa mga sala. Didto sa inyong balay pagpasayloay mo sa mga sala. Kay anha ra bagi dihang sininghagay sa balay. Mo na siya. Nya magpasayloay na mo dito sa balay. Mutakod na sa inyong silingan, moingon ang imong anak ma. Imo man kung gipasaylo, wala gina nimo tagda si manangkuan diha. Kay wa pa nakabayad siyang utang. Di na nimo pasayloon, ako ra di ay. Moingon ko, bitaw no. Pasaylo sad mo sa silingan. Nya moingon sad nang imong kauban, ikaw day ba kusog na kay kamo pasaylo sa imong silingan. Ngano man lagi tong imong supervisor dito nga imo man lagi tong sigihag libak, imo man lagi tong daoton. Bitaw no. Hangtod gyud nga kitang tanan magpasayloay na ta, amawagtang na ng yawa, ang yawa man maoy kangit-ngit. Pero sugdi ron iniguli sa inyo, paharia ang Ginoo. Mabita na dinhi karon kaingon ko ug ang Ginoo gyud maghari sa mga tao. Di gyud ka kahinan-aw sa imong isig ka tao. Gahapon nagpalit man tag sin unta to tiwaso na tog palit ba ang delivery nya wa man magkasinabot ang nakapalit sa laing supplier ang gauge 24 na sin baga mao na ron diha atong available. Ako na narong ipa-distribute na lang ang 12 ang iyang gitason. Karon ang 8 ug ang 10 mao man toy daghan kaayo kana ganing di asa laing supplier nya kay ang gakuha didto sila si Brad Henry kuan man sad kayo kana bang particular kayo ba ning mga pag-purchase ba kay mga kontraktor guna sa pagkarga na dito sa sakyanan iya dayong giablihan sa ablihi sa anak kay akong tanawon kay balot man na inana. Gitanaw niya sus paghikap niya 40 mang nipisa siya wa gyud ti gini mada tawag siya nako na wa may ika-supply dito nga baga-baga ang katong usa ka supplier ato na lang gibawi ang kwarta ato na lang tapalit spikas. Ano ako maning gisgutan
Kay kanimang gong tao nga mahigugmas yang isig katao, mutan-aw sa labing nindot nga ikahatag. Motong giingnan ako ang tag-iya dito, ang katoy la in charge nako, ma'am, di man gid mi ana pwede nga mo dawat anang imong gihatag karon nga kanipson kay malahi man sa karinggauna. Nya luoy kaayo ang mudawat ana nga ang pikas nindot, ang pikas dili mangita na lang sa may pupariha ani. Kana bang ihatag gid nato ba ang pinakanindot, no? O nang di kita managana paghatag basta nahigugma ta, maghuna-huna gitag unsay nindot. Mabutan na kana mamaligya tag slot dinhi. Ana, ang mupalit gihuna-huna gina sila simbahan. Naagoy niingon ako, Father, kadtong December nakapalit man ko adtong imong kadto sang gipamaligya. Nya karon lipay kay ko nga naa na sad kay gibaligya. Sino nga anang punga? Lipay kay ko nga naa sa kay gibaligya. Salamat kay padirha aning opportunity nga kami makatampo mi, makahatag ko og tabang sa simbahan. Tagsa kay tao magpasalamat ay imong baligyaag donisyon eh. Kamo nagpasalamat mo nga natay gibaligyang sla. Oh, maayo. Yan ipalit na mo. Maayo. Ang atong Heavenly Joy nga 5,000 ka slots na natayhalin nga 3,344. Oh, salamat. 1,656 na lang ni ka slots ang nahibilin. Ang ako aning desisyon karon na lang ni kutob Domingo. Karong Domingo kutob lang ni mahurot og sa dili kay mo focus ta sa atong kaning slots katong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa Kapilinya. Kaysa pagkakaron medyo jutay pa. 10,000 slots atong gibaligya, 380 pa atong kaning halin. Basin pa og mo focus ta ni kuanan ni siya. Mudaghan na ni. Nya kutob raraban is February 28. Kining mga butanga sama aning Heavenly Joy para dekorasyon din sa atong bala aning simbahan og atong ipakaon matagbuan dito sa prisuhan sa mga piniriso, maghatag ginig kahayag. Nanawawa tay dekorasyon din di ba moingon nimo kalain sa simbahan. Ka-dry. Di ba? Nya mga piniriso sad wa gi modalaw, wa gi magpakabana, guol. Guol kayo. Pero inigabot na to dito, at least once a month, ni agi din taga-simbahan, magdapag pagkaon. Di ba? Mura mamugwa, malipay kayo. Pero mao na siya kalipay. Niya kanisang Kapilinya. Karon natukod na nato. Natukod ng Kapilinya. Kita na mo ana sa atong gipadagan na picture. Karon ato na nang i-consecrate karong April 4. Ug magsugod na ang iyang full blast nga pastoral kani-ganing meaning and activities dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo, sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan isip replika sa Mahal nga Birhen Maria nga kapilya didto sa Fatima. Unsa man ni? Kahayag na sad ni siya. Kahayag anha ta diha maka-encounter sa Ginoo. Pagkanindot ana. Mo nang salamat sa namalit niya ato ning tinud-og palit. Ang atong kwarta ug ang atong mga bahandi mahimo ra ng kahayag basta atong isuporta sa kalihukan alang sa kaluwasan, pagpalambo sa pagtuo, paghigugmaay ug paglaom nga Diosnon. Muna ang Mahal nga Birhen mi-invest sa tanan para niini. Kita sad ato sang sundon ang panig-ingnan sa Mahal nga Birhen Maria ni San Jose nga ilang gihalad ang tanan labi na gid ang ilang anak ngadto sa Ginoo para sa katawhan. Manindog ta.